Bulahan gayud ang tao nga walay laing gisaligan kundili ang Dios. Bulahan gayud ang tao nga walay laing gituuhan kundili ang Dios. Bulahan gayud ang tao nga nagtuman sa kabubuton sa Dios ug sa kanunay nagpahimuot kaniya. Salmo 27 versikulo 5. Panalipdan ako niya sa panahon sa kasamok, taguan ako niya diha sa iyang templo, og ipahimutang ako niya sa habog nga bato aron mahilayo sa kadautan. Mao gayud kana ang mahitabo sa tawo nga walay laing gituuhan, walay laing gisaligan kundili ang Dios lamang. Sa kanunay gipanalipdan siya sa Dios panahon sa kasamok, sa kanunay ana ang Dios kaniya aron dili siya mahilabdan sa mga dautan, sa kanunay gipahilayo siya sa mga daotang katawhan nga makadaot sa iyang kaugalingon, sa kanunay gibantayan siya sa Dios, sa kanunay giampingan siya sa Dios panahon sa mga kalisdanan sa iyang kinabuhi. Kung aduna may mga kadautan panahon sa iyang kinabuhi, ang Dios sa kanunay anaa kaniya. Maong sa kanunay mopaduol kita sa Dios aron kung moabot kana nga panahon sa atong kinabuhi, panalipdan gayud kita sa Dios ug dili gayud kita niya pasagdan aron dili makahilabot kanato ang daotan, aron dili madaot sa demonyo ang atong kinabuhi. Maong sa kanunay ato gayong isalig diha sa Ginoo ug wala tay lain nga tuuhan, wala tay laing padul-an tungod kay siya lang gayud ang atong taguanan ug siya lang gayud ang manalipod kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.